guys, welcome to my channel. My name is Jerson Weird. Please subscribe to my YouTube channel, Jerson Weird PH, and click bell button for more update. Atong topic karon, Bisaya Hugot Lines. Bisaya Hugot Lines. Kung biyaan kasi mo uyab, ayaw pugngi. Kung siya mo balik, gakusa ug hunghungi. Lami na kayo ko no. Tao naman, dili naman ko imo. Dili na ko imo. Walay relasyon nga maguba kung walay bigaon nga magpatunga. Patunga. Higugma akong lami pa sa kinilaw. Kay higugmaon puti ka nga ikaw ray makatilaw. Ang uyab mura nagbuhok. Murag buhok. Dili niyo may babawaan na de uban. Mura kog kalag sigig paramdam nimo. Mura kag patay dead makayo. Dili sa kulang ko og wala ka. Mas kompleto lang gyud ko kung kauban ka. Sabton di ka kutob sa kumakaya. Pero kung dili gani, ako na sa isabta. Kibaw man ko dili ka busy. Dili lang gyud ako imong priority. Usahay, mas tinuod pa ang joke kaysa promise. Gusto unta nimo nga ipaglaban siya. Pero siya na gyud ani hata og rason para ikaw mo surrender na. Dili pa man ta pwede sa pagkakaron. Pero dungan atong paabuton ang ilang giingon nga sakong panahon. Unta imong gipangita nga seryoso, walay requirements nga gwapo. Walay requirements nga gwapo. Basta gugma na gani ang isgutan. Gusto na ko nga mag-walk out na lang. Ang love murag internetan. Bisag i-extend pa nimong oras. Naadyo'y panahon nga mahuman ka. Ug naay laing mulingkod para pulihan ka. Para pulihan ka. Ang bigaon murag mga stars, daghan kayo ni kagabi. Piliya ang tao nga kay balo mo effort para makita ug makastorya ka. Dili sa tao lang, kay no choice ya. No choice ya. Ang kami niyoon, dili sama sa init nga kanon, ka pwede ra iluwa. Kung naalagi mo hawa, naasay mo abot. Pero biyaan na sa kainig human. Bahalag ako ang masakitan. Basta ikaw ang magabaan. Dili ka nila masabtan, kayo man sila nakaagi sa imong naagian. Kung biyaan kasi mong uyab, ayaw pagilak-hilak. Wala pa siya namatay. Excited ra kayo ka. Wala pa gani nagkauyab. Nagkabulag na. Okay guys, kung mga hugot karong gabi una. My name is Jerson Weird. And please subscribe to my YouTube channel, Jerson Weird PH, and click the bell button for more updates. Thank you for watching. Buyers.